Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, ania karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagan. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, ani ana ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. Mayong adlaw katawhang usamisnon ingon man sa katawhang misamisnon. Aniyan usab kita karon ning atong bag-ong edisyon sa Vox Populi Vox Day. The voice of the people is the voice of God. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. Dili kalimot nga samtang nagkaduol ang eleksyon, nagkadaghan usab ang mga isyu nga gibato gipanglabay ngadto sa Team Asinso nga gipanguluhan sa atong halangdon nga Congressman Henry Ace Huaminal. Apan kining akong isulti karon, mga kamatuoran lamang og dili pagdaot sa atong mga kaatbang og mga hingtungdan. Unang pangutana, unsa ba gayud ang sikreto o gikinahanglan sa usa ka kandidato para sa iyahang kadaugan? Naghisgot ta og makinarya, nag-involve dig mga tao, mga leader, mga track record, performance nimo og ang kwalidad og abilidad sa imong pagkatao. Kung atong subayon og atong ibalik lantaw, ang probinsya sa Misamis Occidental gikompose sa duha ka distrito, District 1 o District 2. Sa suma total nga kinatibukan sa probinsya sa Misamis Occidental adunay 14 ka mga lungsod ug 3 ka dakbayan nga mao ang Orquita, which is the capital of the province of Misamis Occidental, Usamis ug Tangub City. Sa makinarya sa Team Asinso ubos ni Congressman Henry Ace Huaminal, doon na lamay matawag nato nga 13 ang lungsod sa Plaridel nga mga lungsod ug usa ka dakbayan ang nasakop sa kaatbang niya sa politika nga mao ang Tangub. Apan dili hingpit nga ang lungsod sa Plaridel iyaha sa iyahang mga kaatbang o gingon man ang sa Tangub. Maghisgot pud ta og track record. Unsa bay mga nahimo nga mga proyekto sa iyahang kaatbang ikumpara ni Congressman Henry Ace Huaminal? Ngano nga nagkaalayon og nagkauyon ang majority sa mga mayori sa local government unit sa entero Misamis Occidental nga mopalandong ubos sa Team Asinso Usamis? Kini gumikan sa track record og performance ni Congressman Henry Ace Huaminal og sa iyahang kwalidad ug abilidad sa iyahang pagkatao. Kining pagalayon nila mo ni naghatag og lig-on nga pwersa sa Team Asinso Usamis nga ang kaatbang sa tinud-anay lang naglisod og pangitag pamagi unsaon nila pagpukan. Tungod kay dinhi mismo sa segundo distrito nakita sa katawhan sa first district ang mga dili maihap nga mga mihuras nga iyahang nahimo sulod sa iyahang pagdumala sa iyahang pagka-congressman ug ilabi na usab sa pagdumala sa iyahang anak nga si Mayor Sanso Fernando Ando Huaminal sa dakbayan sa Usamis sa mubo nga panahon. Kining mga proyekto karon nga atong makita sama
sa mga kadalanan. Karon inyong makita karon dinhi sa dakbayan sa Osamis o siguro dinhi sa segundo distrito ang atong mga kadalanan sa highway nga naglihok na ang mga tao nga mao'y tipik og kabahin sa 3,712,224 pesos nga budget allocation sa mga proyekto ni Congressman Henry Iswaminal nga iyahang nadawat para pagsuporta o pagtapos sa mga proyekto nga wala niya mahuman. Dinhi sa highway makita nimo nga naanay mga tao nga gipangtiwas o gipanglihok na ang mga kadalanan. Dinhi usab sa sentro sa dakbayan sa Osamis imong makita nga daghan ng mga tao nga nagtrabaho o nagtiwas sa mga drainage system sa raplin sa kalsada. Kini tipik lamang og kabahin sa iyahang mga pagpaningkamot nga mahatagan og maayong dagway o kaugmaon ang dakbayan sa Osamis ingon man sa segundo distrito. Kini mga proyekto nga akong ginganlan, tuguti nga akong nganlan, covered court, mga eskwelahan nga dagko, mga lagpad nga kadalanan, mga pre-hospitalization, pre-burial, seawall, flood control, ayuda, financial assistance sa mga walay trabaho, indigency nga mga hinabang, kaning mga boulevard nga nahimo niya pag-ayo sa atong mga pantalan ug uban pa mao ni mga proyekto nga nahimong dakong hulga sa iyahang katbang kay kining maong kamatuoran nagpabuka sa katawhan nga ang congressman sa 2nd district wala matulog ug wala magpasagad sa iyahang katungdanan. Kini mga proyekto nahimo ning dakong hulga, dakong bukid nga nahimong babag sa team sa kaatbang sa team Asinso Misamis Occidental ug sa tanang mga local government unit nga namunuan karon nga nagpalandong ubos sa team Asinso Misamis Occidental. Ang dili maihap nga mga social services nga natagamtaman sa katawhan, ang kining pre-hospitalization o pre-burial sa dakbayan sa Osamis sa segundo distrito ug karon mikuyanap na usab sa 1st district ubo sa paningkamot ni Congressman Henry Iswaminal. Kining tanan napahimuslan na niya. Ang niyahang mga proyekto mo'y nakapaaghat sa mga lideres ug sa katawhan nga siya padaganon pagka-gobernador ning umaabot nga eleksyon Mayo 2022 aron mahatagan usab og katumanan ug makatilaw usab sa maong mga mihuras ang naa sa 1st district. Ang suporta nga gihatag ug padayon na pagsalig sa atong kapulisan aron masumpo ang druga o ang organized crime mooy pangandoy ni Congressman Henry Iswaminal. Doon ay nag-insinuate nga argabyado o dili gusto sa namunuan nga bag-o karon sa Philippine National Police sa region ug ingon man sa provincial district si Congressman Henry Iswaminal ato ng tubagon unya dapit. Tungod kay nahimo man kining dakong hulga sa kaatbang sa politika ni Congressman Henry Iswaminal, ingon man ni Mayor Ando Awaminal nga mudagan pagka-congressman sa 2nd district. Ang kaatbang daghan kayong mga pagdaot, mga pagsaway, mga pagtamay nga ilahang gilabay o gihimo, mga pagsaway nga walay basihan tungod kay ang kamatuoran imo mang makita sa palibot. Hinapunta nga dili ta malingla nining ilahang pagpanglingla. Atong gamiton ang atong mata ug atong gamiton ug tan-awon ang kamatuoran nga ang gisulti sa pikas tuis sa kamatuoran ug dili tinuod. Tungod kay nahimo man nilang dakong babag ug na problema sila niini. Baguhay lang naghimo ni silang mga lakang ang kaatbang ni Congressman Henry Iswaminal pagpadala og sulat
sulat sumbong palapad og papel ngadto ni President Duterte alleging and insinuating accusations batok ni Congressman Henry Iswaminal nga walay basihan og kamatuoran. Kini usa lamang kapag matuod nga ang kaatbang ni Congressman Henry Iswaminal naglisod sa pagpukan sa Team Asinso. Mao nang nagpalaban sila sa presidente. Kaya hinumduman nga the Philippine President is the most powerful man in the country. Like any other president or any other state leader sa tibuok kalibutan. Kay bisan unsang mga butang iyahang mapalihok ug mapagana ubos sa iyahang pagmando. At the same time, siya pod ang Commander-in-Chief sa Armed Forces of the Philippines. Atong hisgutan ng ilahang pagpadala og sulat ngadto sa presidente. Makatarunganon ba? Ug naa ba sa proper decorum ang kandak ang pagbuhat niini? Kay numduman nga kining iyahang kaatbang nahimo ni niyang inanak sa kasal. In other words, si Congressman Henry Iswaminal nahimo niyang godfather o iyahang amahan. Ug atong itandi sa balaang kasulatan nag-ingon, always honor thy father and thy mother. Bisan pag unsa ka maot, kung galing maot manggali ang imong amahan o ginahan, wala kay katungod nga mutamay, you always honor thy father and thy mother. Ato ning hisgutan kaning gibuhat sa atong katbang sa politika ni Congressman Henry Iswaminal. Is it modus habilis? Is it a proper manner? Is it morally upright? Ang pagpadala og sulat sumbong, pagpalapad og papel og paghimo og akusasyon sa usa ka tawo nga kontra nila sa politika is a mockery of the office of the Philippine President. Tungod kay nagpalapad og papel gara sumbong og dili tinuod, apan swerte lang nga tungod kay duna sila po'y kaila dito sa Malacañang, natagaan siya o gitagaan siya kopya aron iha pong i-justify og mahatagan ang iyahang katungod sa pagpanalipod sa iyahang kaugalingon under the rights of the equal protection of the law. Kay kita tanan sa mata sa balaod patas ta. Walay si bisan kinsa nga mahimong mulabaw sa balaod. Unya kanang gitawag og due process. Dili mahimo nimong hukman, pasanginlan, pasakaan og sumbong ang bisan kinsa nga tao o binuhat nga dili moagi og proseso sa balaod. That is why ubos sa right nga the right to know the charges and allegation against you. Natagaan siya kopya. Unya ang istorya sa pikas, violation of the privacy, the confidentiality of the letter. Tinood na. Sa itong balahod na gilati dito, the privacy of communication. Apan hinumdumi, nga dili kinawat o over the pakod tong pagkakuhaan ni Congressman Henry Iswaminal sa maong sulat. Gihatag to sa usa ka tawo nga duol sa presidente kinsa mo po'y mihatag ngadto ni Congressman Henry Iswaminal aron iyang kapanalipdan ang iyang kaugalingon ug pagtubag nini sa maong mga akusasyon. So it carries the presumption nga there was authority given to Henry Iswaminal, our congressman of the 2nd District, nga iyang tubagon ang allegation. In fairness, sa iya hapod nga side. So, kining gibuhat karon nila, klaro kayo. Klaro kayo nga desperate move. I'm sorry to say, pero ngano magpalaban og presidente? Moabot gyud mo sa tunto nga magpalaban og presidente aron ang presidente o si Congressman Henry Iswaminal inyong pawayon.
Hinumdumi nga ang presidente dili na ordinaryo nga tao, nga ing ana lang kadali motuo sa istorya sa bisan unsang ipahaba ni bisan kinsa. Highly intellect, kay abogado gud po na niagi nagpiskal, prosecutor. So kabalo na siya mo timbang-timbang ug kabalo siya unsaon niya pagsulbad ang maong kaso. Gani kay numduman nga human niya sa bunga. Gisabong niya si Congressman Henry Iswaminal batok sa kapulisan nga newly installed sa region si General Acorda o ang provincial director nato nga si Colonel Ubong. Ubos sa pasangil nga si Congressman Henry Iswaminal dunay private armed group, naggunit og mga illegal, nagdawat og mga payula. Una og labaw sa tanan, ang mga escort ni Congressman Henry Iswaminal legitimate members of the Philippine National Police. So dili na nimo matawag og gongs. Kayahan ang gipang request and it was duly given and granted to him by the PNP hierarchy. So ngano may humumog private armed group? Doon na ba'y mga tao dinhi sa dakbayan sa Osamis nga identified o klaro gyud kayo nga mga armado? Kung naang ano nga manan nyo ipadakop ug tinuod galing dayon kining pagsabong-sabong nila, pag-insinuate og mga istorya nga di mao sa tuyo ug tumong nga lugawon ang relasyon ni Congressman Henry Iswaminal sa atong kapulisan sa probinsya o sa region. Ilahan ang gihimo. Pero labing tinuod lang the truth of the matter. Si Congressman Henry Iswaminal wala mabalaka bisan pagkinsay PNP nga general o provincial director o chief of police nga masahin sa tanang kalungsuran sa probinsya sa Misamis Occidental. Ang iyaha lang tuyo nga the police mutuman sa ilahang mandato to protect and to serve without fear and favor. Mora na iyang tuyo gisiguro. Wala siya mag-question sa abilidad ni Congressman Henry Iswaminal. O wala siya mag-question, sa abilidad ni General Acorda o ni Colonel Ubong. Wala. Gani katawanan. Kay gi-appreciate niya o iyahang pasalamatan si General Acorda. Pero ang pangutana, doon na ba siya gihimo? Gi-recommend ba niya o appreciation o performance si General Acorda o si Colonel Ubong sa ilahang nahimong pagsulbad sa kasos kamatayon sa barangay captain sa Dampalan? Wala. Istorya ra. So akong ipahibalo sa katawhan nga kining klase nga matang sa pagpangampanya, paglabay ug lapok, paghugaw-hugaw sa ngalan sa usa ka tawo nga matinud-anon nga nagserbisyo sa atong katawhan sa taas nga katuigan na karon diin ang ilahang ang mga proyekto nga gihimo ni Mayor Ando ug sa iyang amahan nga si Congressman Henry Iswaminal atog yung makita dili ni maayo nga to ni silang tuwan kay usa ni kadakong paglingla sa ato ang tawhanong katungod ug pagtuo ug pagbutar nga sila maayo ba day nang kaatbang sa politika nga manghatag kag karton nga hangtod karon wala gali masinsilyo og kas. Maayo bugoda sa usa ka leader nga moingon tukot niingon nga inighuman sa eleksyon tanang mga kontra panglayas mo kay wala mi magkinahanglan ninyo. Nana sa footage siya mismo nag-istorya. Human sa eleksyon layas mga kontra kay wa mi makinahanglan ninyong tanan. Human sa eleksyon layas mga kontra kay wa mi makinahanglan ninyong tanan. O kining ingon niya nga pag-angkon nga niingon siya sa unang mga panahon ang among mga proyekto sama lamang sa usa ka damgo. Apan sa dihang si Congressman Henry Iswaminal miabot
ang among mga damgo nahatagan og katumanan og may kinabuhi gumikan ni Congressman Henry Iswaminal. Naa sa footage sana. Kami sa siyudad sa Tanggob, daghan kami mga plano. May gani wala kami mapuli. Ang among plano karon doon na katumanan tungod kay ang atong mahal nga kongresista muhatag og kinabuhi sa atong mga plano. Ang atong mga kaubang mayor, ning sila bro, gipulaan amig plano, kay sige lang tag plano, walay pondo. Mauna nga karong panahon na naningkamot ming tanan nga buhion among plano, tungod ko doon natay maayo nga congressman nga muhatag og pondo nga di niya pakyason. Kini po ang atong katbang, dati pamaba sa pikas, with all due respect. Ako na siyang gidaig, kay doon na siya kahibalo. Apan sayang kay ang iyahang kahibalo. Gihimo niyang puhunan aron paghaling sa kasuko sa tao. Nagtuo siguro siya nga pinaagi sa iyahang matag adlaw nga pagpanaway ang tao makumbinsi. Ni samot hinuon nga ang tao dili gyud mo tuo. Kay samtang sila sa makadaghan nga higayon. Nag-istorya og track record performance apan walay ipakita. Dayon miingon nga alag-alag dili na mo mapakita kay dili man mi mahilig manghinambog. Pag hinambog ba di ay nang magpaibalo ka sa katawan nga imo nang gibuhat aron ang katawan masayod. Tanawa ra ko ng definition. Public office is a public trust. Usa ka opisina sa pagsalig. And all public officers and employees are accountable to the people at all times. Sa tanang takna o higayon ang mga empleyado o mga public officials, public servants, adunay tulubagon sa katawhan. So kung magpahibalo ka, wala ka maghinambog, ibo lang gipahibalo ang katawhan nga gituman nimo ang imuhang katungdanan. Isip congressman o mayor sa 2nd district. So dili na mao nga klase sa pagkumbinsi. Kay damor nga inyong yubiton pag-ayo si Congressman Henry Iswaminal, damor nga inyong sawayon pag-ayo si Mayor Ando Waminal nga mudagan pagka-congressman sa 2nd district og ang iyang igsuon nga mo'y mudagan usab pagka-mayor sa Dakbayan sa Osamis uban sa tanang membro sa Team Asinso sa Osamis City. Damor hinuon nga mulig-on ang mga tao. Kay pulaan na kay sila og paminaw nga sigig tan-aw, sigig panaway apan wala gyud ikasuporta. Dayon moingon kinahanglan mo ibinidya, kinahanglan mo papel. Tarong ba na kung moingon ka nga pakaon na ako na inyong papel. Dala mo yaga-yaga dili man na mao. If you are a true practitioner of media, when you talk of something, you should prove it and you should have evidence to prove it. Kung naa ka sa media, magsulti ka, usa ka kamaturan, imo nang suportahan og kamaturan. Aron ang kamaturan nga imong gisulti, mahimong tinuod. Dili kay magsigi lang kag yaw-yaw nga walay kamaturan nga ipakita. Karon, moingon ta mayong tao. Mayo ba dining tao? Kani usa ka leader nga mandaot. Hinoon dili man siya personal nga nandaot kay dili man siya mo istorya sa TV. Nga parihan ni Congressman Henry Iswaminal nga dunay programa nga atubangon ug alagaran ang katawhan para makita gyud sa tao ang iyahang mga performance ug ipangbuhat ug unsay mga problema nga iyahang giatubang aron masayran sa katawhan. Dili mo istorya personal sa TV. Ang tigpama bara mo ay may istorya tungod kay gustong ipakita sa katawan nga siya maayo. Hinumdumi nga ang lobo usahay magpakarniro-karniro aron mutukob og karniro. Kani sakit. Pasaylo lang ko. Pero igo lang ko nagsultis ka matuuran nga walay malisya. Kanang gibuhat nga pagpanglutos, pagpasaka og mga sumbong sa mga kapitanes diha sa barangay Tanggob, sa syudad sa Tanggob.
nga karon gipanguluhan ni Congressman Bin Kanama og Tito Disina o uban sa napulo niya ka mga konsehalis. Unsa man na? Maayo ka nga leader? Pure and simple, that is a political motivated. Kay kanus ara ba ang kapitan nga inyong gipapirma og fabricated o dili fabricated documents then karon ra ninyo gigukod kay dili na ninyo kaalayon sa inyong partido. Kastilan. Unya gikwaan pag yun ninyo og due process of law sa pagpadayag sa ilahang gibati. Tinuod, dinhi sa dakbayan sa Usamis. Matod pa ni Mayor Ando, anak ni Congressman Henry Iswaminal, sa kaayuhan mag-uban ta. Apan kung magbinuang mag-iyahay gyud ta og tagamtamo ninyo ang bayad sa kasaypanan nga inyong nahimo. Mo na nahitabo sa duha ka kapitan karon nga naa sa dakbayan sa Usamis. Apan bisan pa niana gihatagan gihapon sila og due process of law, gipasulti uban sa ilahang mga abogado. So dili ka kaingon nga pagpagukod dayon moingon pa gyud na pa gyud istorya lahi na ni nga parte nakalanrakas na maguning isyu. Moingon pa gyud nga ngamong panginabuhi gikan pa sa akong lulo sa amahan ako og sa among panahon gipapahawa mi, wala nami tuguti nga mamaligya. Sa akong pakisayod og personal nga impormasyon nga akong nakuha, kini lang akong isulti, gamay ra kayo. Hatagan ba day ka og business permit kung wa ka kabayad sa mga katuigan sa buhis nga wa nimo bayri? Ana ra ka simple. Dayon moingon aron hubon nang yun ang imahe sa Waminal ni Ando, ni Mayor Ando og ni Congressman. Taas ang buhis pero nalimot mo nga ang local tax code nga giimplementar karon sa 2013 pa na og walay kausaban sa tax code nga gihimo o gidungag nila. Hinuon dunay pagpagamay ang mga gagmay nga mga retailers. Gamay rang bayronon sa buhis katong mga dagko as is. Kamatuoran. Ngadtong mga milabay mga panahon sa laing local government unit nga namunuan kanhi. Ang bayronon sa prangkisa sa usa ka motor sa matag tuig almost 3,000. Apan sa dihang giimplementar nila ang local tax code, gimuan nilang amendments, adjustment, kausaban jutay. Gihimo nilang 1.7. Katong 2,000, almost 3,000 matag tuig to. Pero karon gipamuban nila 1.7, 3 years una ka makarenew. Oh. Nga mingon mo nagbutang-butang ta, nagama ta. Pangutanan ninyo ng mga driver sa motor, mo na ibuhing matuod. So kini pagpasundayag lang nga ang kamatuoran kunuhay nga imong giyagyag atubangan sa katawhan sa telebisyon o sa radyo. Tinuod dili day dakong tinuod, dakong bakak. Kay kanang mga driver sa mga motor o tagiya sa mga motor makasulti o makatistigo na nga ang ilahang prangkisa matag sa ang ilang bayronon sa prangkisa karon 1.7 na within 3 years time. Sa una almost 3,000 yearly matag tuig. So dako kay kausaban. Kini nga adjustment sa bayronon nila nakatabang ni sa ilang panginahanglan, sa ilahang adlaw-adlaw nga panginabuhi og kanunon. So pagtuis lang na sa kamatuoran. So ayaw linglaha ang tao pinaagi sa istorya nga dili maayo kay bisan kanusa ang katawhang sa misnon gisumhan na kayo og samok. Pila ka tuig nga dakbayan sa Usamis naa sa kalibog ug kasamok dinhilang sa panahon ni Mayor Ando nga ang mga tao kampante kayo nga maglihok-lihok, komportable kayo mulakaw-lakaw, kumpiyansa sa mga butang nga naa sa gawas ug sulod sa ilang mga balay nga walay manghilabot tungod sa ilang hugtanay nga kampanya batok sa mga kriminal ug sa sa drugs. So mao nay tinuod. So kamong katawhan nga nagpaminaw karon og nagtan-aw sa akuhang
edisyon sa telebisyon. Tanawan ninyo ang palibot. Huna-hunaan ninyo og maayo nga kining pikas maubay nagdala ni mga proyekto nga na inyong nakita karon. Wala man ni ang kuna ni Congressman Henry Iswaminal nga iyaha apan dili kalimod nga sa iyahang mga pagpaningkamot kining mga proyekto ha tukot og si Gobernador pa maubay pastoryahon. Ang among mga proyekto sa una sama lamang sa usa ka damgo apan sa pag-abot ni Congressman Henry Iswaminal nahatagan og kinabuhi. See? Kita nimo? That is tantamount to acceptance. Siya mismo nasayod ug unsay tinuod. So kining katawhan o sa misnon, kining katawhan sa Misamis Occidental, tan-awan ninyo ang palibot. Ang kausaban nga nahitabo sa segundo distrito nga gusto usab nga ipakuyanap ni Congressman Henry Iswaminal sa panahon sa iyahang panglingkod unya pagkagobernador sa Misamis Occidental. Og kani si Mayor Ando kay sigurado magyuning mahimong congressman gumikan sa iyahang maayong pagdumala sa dakbayan sa Osamis. Mahimo ning congressman iyahang padayunon og punan pa ang laing mga kalambuan nga mahitabo sa segundo distrito. Kani po yang igsoon nga si Attorney Andy Waminal Jr. nga dunay kahibalo sa balaod. Kining nahitabo nga mga kaayuhan ug dakbayan sa Osamis, mahimo pa niyang mapalapdan. Mahimo pa niyang mapalabwan ang mga mihuras nga gihimo sa iyahang manghod. So ako mong awhagon, katawhan sa Dunbic, Bonifacio, Tanggob, dakbayan sa Osamis, Clarin, Tudila, Sinakaban, Panaon, Jimenez, Panaon, Aluran, Oroquita City, Lupisayna, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pandalaga, Concepcion. Kamong katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental nga nagpaminaw karon. Tanawa ninyo ni. Ug ayaw mo panglila sa hukus-pukus nga mga propaganda sa kaatbang. Kay bisan kanusa, walay usa ka tinuod nga gihimo diha niana. Gani. Tukot. Akong ikot ha. Ang istorya kanhi. Ang istorya ni Congressman Nonoy T. sa 1st District. Mayon tao makita tong footage nga giingnan niya. Unsang klasiha sa pagkagobernador, unsang klasiha sa pagka-leader. Yang gisaway. Apan karon kauban na sila. So ingana day na sila kabarato. Nga human ka sa waya. Mag-amigo day mo gihapon. Matay ako sa wayan ko, di ko makiguban anang manaway nako. Kay mas maayo pa sumbagon. Kay ang sakit kausara. Kanang pulong yun labi nag-isabwag sa media, matay. Sakit na nga mukulikot sa atong dunggan hantod wabot sa atong kasing-kasing. Atakihon ta magsita gunahuna na. Itong sakit pero nahibulong ka. Tungod kay karon managkauban na sila. Dayon i-justify nga in politics o in this world there are no permanent friends, only permanent vested interest. Sa klasiha sa barugana ng ingana. Apan si Congressman Henry Iswaminal taliwala sa mga pagsulay sa makalilisang sakit nga pagpanamastamas sa iyang isig katao. Wala siya matandog. Bisa ng iyang anak si Mayor Ando o ang tanang mga membro sa Team Asinso Osamis, uban sa tanang mga local government tungod kay ang ilahang gisaligan nga ang tao mutuog mubutar diha nila panahon sa eleksyon ang mga mihuras nga mao'y buhing kamatuuran nga mukumbinse sa hunahuna o kasing-kasing sa katawhan nga kining tanan namugna nahatagan og kinabuhi gumikan sa paningkamot ni Congressman Henry Iswaminal ug ni Mayor Ando nga gusto nilang ipakuyanap sa entero Misamis Occidental. Wala matandog si Congressman Henry Iswaminal.
Labaw nang wala siya matandog nga nag-ilis og laing pamunuan sa Philippine National Police. Apan usara ka butang ang iyahalang gisiguro nga hinaot unta nga kining atong mga kapulisan dili madala og hukus-pukos paglingla ning katbang. Kaya ang atong kapulisan dunay gitawag nga intelligence community, collecting and gathering of information, then i-verify na nila kung unsa ka tinuod. Unsa ba ka tinuod nga si Congressman Henry is waminal narko? Kano sa manahimong narko? Si Congressman Henry is waminal. Katong mga narko noon nga matay na manggali to. Nao to'y klaro na ay mga record. Dili si Congressman Henry is waminal. Hinoon katong mga membro sa narko sa organized crime, organized syndicate o crime criminals, mo'y nagtinguha nga patyon siya pan wala itugot sa Dios. Tungod kayang Ginoo dunay plano para kaniya og sa katawhang misamisnon og sa dakbayan sa usamis mo na tinuod. Dili siya narko. Kay bisan kanusa wala siya og dili siya protektor og drug lord. Labaw nang wala siya magdawat og protection money gikan sa drug lord. Ang iyahang mga sakop legitimate members of the PNP. Dili mahitabo nga magnegosyo kag Cebu ang imuhang escort mga pulis. Nabuang. Oh, see? Dayon moingog kurakot. Pastilan nagbalik-balik na ni atong isyo. Pero sige lang ato ni hisgutan kay gibalik-balik man po na nila og patuo sa katawhan. So pasayloa nga balik-balikon po nako ni para ang tao magiyahan gyud sa hingpit. Kaning giingon nila kurakot. Kurakot? Asa ba'y kurakot? Katong naay pundo nga wala nimo gamita ug ambot asa gidala? O katubang gitagaan og pundo niya gidungagan pa gyud og karong bag-o og 3 billion 712 million and 224,000 para idungag pagpahurot sa proyekto. Kaysa tinuod lang kung nakita dito sa ibabaw sa national hierarchy nga wala kay nahimo ay litsugas bisan kanusa dili gyud ka mahimong hatagan nya presidente mo ay mo aprobar ana nga okay siya nga tagaan kag budget. Karon musumbong mo sa presidente aron pagpalapad lang og papel nga inyong dauton si Congressman Henry Iswaminal. Gibuguan mo sa presidente nga ingana lang kadali. Sa tinuod lang kani akong pagtanaw, this is my personal speculation, pasayloa ko kung nasayop ko. Inyo man gipaway, mura mo gawas mo. Gusto ninyo the way I understand it, as I said, no, sayloa lang ko kung nasayop ko nga ang opisina sa presidente mo'y mulutos ni Congressman Henry Iswaminal aron ang dakong bukid nga mo'y nahimong babag ninyo sa inyong kadaugan mawala. Yahay kay mo, ha? Dastilan unya inyong pawayon, ipalutaw ninyo nga si Henry Iswaminal against sa mga pulis. Basig nalimot mo nga si Congressman Henry Iswaminal is the principal author of the PNP law modernization. Ha? Naninguha siya nga ma-modernize ang atong kapulisan. So ayaw nyo isabong si General Acordas, si Colonel Ubong o si Colonel Ramos kang Congressman Henry Iswaminal tungod kay si Congressman Henry Iswaminal wala na manangil sa mga pulis. Patuyukon man ninyo ang isyu. Mulutaw na hinoon nga these are diversionary moves or tactics aron malayo kung kinsa gyud ang nahimong mastermind sa kamatayon ni Michael P. Gutierrez. Dili ka. So kining atuwa karon nga pagpasabot hinaot ug nang hinaot ko sa akong kasing-kasing nga ang katawhan makakita sa kamatuoran ug dili gyud magpadala kining hokus-pokus nga klase sa propaganda pagpandaot. Ako with all due respect,
with the opponent of Congressman Henry Iswaminal, ihang political opponent. Ako ni silang ginespito. Tungod kay ako sayod ko nga matag-usa nato dunay kanya-kanyang mga gasa sa atong Ginoo. Naatay kanya-kanyang mga abilidad. Apan dili pod makaturanganon nga ang payo nga inyong gilandungan, gipandong ubo sa usa ka tawo, gamiton ang pagpamakap, gamiton ang dili maihap ug makapila ka bisis nga pagbiyay-biyay ug pagtamay, paghimo og mga aligasyon, mga insinuation. Kung doon ay aligasyon, i-prove. Para ang mga tao mo to, dili kay magsigil ang tag-blabla, daugo ni sa blabla, dili man ni pwedeng daugo ni mo sa blabla. Ang tao mangita man nagkamaturan, ipakita kung unsa gyud tinud-anay nga nahimo sa kaatbang sa politika ni Congressman Henry Iswaminal. Dili kay ipaagi lang og istorya-istorya. So, hinaut unta nga kining atong kapulisan kinsa gi-welcome ni Congressman Henry Iswaminal dinhi sa dakbayan sa Osamis sa probinsya sa Misamis Occidental. Ingon man si General Acorda, "Sir, ayaw padala. Dili ka mahimong general kung alang-alang ng kag-utok." Hinaut unta nga mahimo kang tinud-anay nga professional nga pulis nga magtan-aw sa unsay tinuod ug dili tinuod. Kindly verify. Kay dili pud mahimo nga ang usa ka partido mahimong imong paboran, kay ang mga tao dili butas ka matuoran nga magtan-aw sa mga aligasyon nga gihimo sa pikas. So hinaut unta nga ang atong hierarchy sa Region 10 nga gipanguluhan ni General Acorda o gingon man dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, ubos sa pumunuan o watch ni Colonel Ubong o dinhi sa dakbayan sa Osamis, ingon man sa tanang mga kanunsuran diri sa dakbayan sa Osamis nga si Colonel Ramos o sa tanang mga hipi, chief o pulis sa mga kanunsuran sa Misamis Occidental. Hinaut unta tama matinud-anon mo nga mahimong profesional nga pulis nga magbarog para sa katawhan ug ang mga insinuasyon nga gipanglabay sa pikas, hinaut unta nga inyong timbangon kung unsa ka tinuod. Kani ilang gibuhat nga pagpahaba sa presidente. This is pure and simple ang mockery of the office of the president. Imong giistoryahan og bakak ang presidente. Kastilan. Ingana na magyud mo ka desperate. Ang politika lumalabay lang. Pero ang atong relasyon o kinabuhi sa tao mulahutay pa og dugay. Hinaut unta nga dili unta nato palabian ug tamay. Gamiton lang nato ng formal nga indigay sa abilidad. Dili biya pod malalim batihon sa usa ka tawo nga inon kag kurakot, ingnon kag tulisan sa stilan, ingnon kag nangumpra og kupras unya gikumpra halin sa kupras nga ngihang but ipasabot ang mayoralty candidate sa lungsod sa Clarin. Dili ba po na mayo? Kaya wala ka kahibalo kung unsa ka tinod ang dagan sa maong sitwasyon. Kay ngano kining imong gibarugan karon kinsa man na sila sa ilahang mga kinabuhi. Ikaw kinsa pud ka? Tinud-anay bagyo kang nagbarog sa katarungan o nagbarog lang gumikan sa monetary consideration nga imong madawat? Kini atong paglaban sa atong mga politika, sa politiko, ato ning katungod. Ingon nga kamo aduna puy katungod din ako ning grespeto. Pero dili unta angay nga moabot na sa punto nga magsinakitay og mga pulong. Kay taga Osamis raguta, taga Misamis, human sa eleksyon daghang panahon nga magkita ra gihapon ta. O ginauton ta nga sa atong panagkita kung maayo lang pagkagama kining atong
professionalism sa media. Mayo ra gihapon tagabubuton. Muingon man tagtrabaho ra man gud to, walay personalan. O ingana ba? Dili ta magbugto o magbinugtuay o magnilagutay og buhok tungod lang sa paglaban kunuhay sa politiko nga atong gibarugan. Inautunta nga magpabilin sa atong kasing-kasing ang atong pagka-usamisnon o pagka-misamisnon. Nga kining atong nahitabo karon nga paglantugi, pagdagganay og mga isyu, dili musampot sa masakit o dili ma-describe nga bation sa usa ka tawo nga sawayon. Lurguhay lang kung track records, performance, kwalidad siyang pagkatao. Dayon kung dunay mga probar, dunay mga akusasyon nga gusto nimong ilabay, butang ipruiba para mutuo pod ang tao. Dili kay ang tao balingla. So sa pagkakaroon ngora nay unang isyu nga akong gisgutan o ginaot unta nga kitang tanan uban sa panalangin sa atong Dios nga mahan sa langit makahimo sa atong inadlaw-adlaw nga gimbuhaton o kining inyong tulay sa kahusay o kalinaw, magaingon kaninyo nga ang kamaturan mugiya kanato sa dalan sa katarong. Mayong adlaw kaninyong tanan, usamisnon ug misamisnon. Emmanuel. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katauhan sa atong kagamhanan aron sa pagkab-ot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.